Itong bintana sa kwarto no, gidouble na to og kurtina nga anhaa kay aron inig kanang summer hayag man lagi kaadto isa gabi ang dako, so mura na siya na ay pang ngit-ngit pod. Tanawa ra naghana nag snow ming abot na sa tong bintana ang uban. Tuwa pod ning bintana ay. Tagbaw tag hinlo ingani diri sa kwarto. About ito. Dili mang lalim ang hinlo pod no. Labi nag ikaw ra usa.